Sarap ng ngisi mo ba? Sarap mong lapain ah. Kumot mo ka. Dalaga. Anak ka na naman. Good morning guys. Narapunta sa ating munting kusina na po. Ang buntag diya. Ando na po tag para pamahaw na po sa atong pasinti guys. Magkuhan sa kudag mga lamas. Yang ki-request ko no magpritada ko ng manok. Kay gimingaw na ko sa kawag pritadang manok. Pula na ko sa sikaw sabaw. Sige na kong gisabuan. Para mas tindot diba ang sabaw guys. Di pa kawag ako siya kuhan. Apritada na po ko ng manok. Tangan ng patatas guys. Na patatas oh. Sili na kuhan din. Carrots. Guys, morning guys. Morning. Kamu try pagita. Wa ko kabalo guys, naaday mo. Morning guys. Ayos ah. Ato lang ko sa kong tindahan guys. Anyara ko diha. Ayos yung trip ah. Oh, hugas na guys. Yan na, matik. Naniniwaon. Nalingaw lang po rin guys. Hindi ka nadlaw ng inani. Luto. Matag sa'yo, magluto na ba? Nalingaw lang po ko. Hindi na ng kapoy. Nani mo na. Kuhan, para sa imong pamilya. No guys? Nani mong kapoy. Sa may matiman sa imong pamilya, wala. Matik. Wala. Andam ng mga lamas. Gatong isagol na kuhan. Ini andam. Ito sos. Murang butalis ito sos ah. Hindi gumani guys. Magutan pa ko para ka mama. Kaya masig sa ganahan sa lasa. Ano ba na yung lasa. Ito kami kami kung sa'yo yung taon yung panglasa niya ba. Magutan ko. Gamay ron. Gamay yung kabasa. Nilo nun guys ang manok. Takuban, jotay. Nyara po tataod. Naiguning kon guys sa kanang nato ba kanang ati manon jud yung maayo ning sobra na yan di na operahan na. Dali gid sa man lagsik kaysa kanang sidaray ng sisikay. Nato ati manon dali na lagsik. Di na lagsik na kaya pero naka-recover na ba? Di na siya masigigda, maglaw-lakaw na, mura ba? Basta ati manon jug pagka-confirme. Dali rin mo sa lagsik. Kung makalakaw-lakaw naman, magtunalik sa gawas, ulipat sa gawas, magpahangin. Ako ramang sunod-sunodon kay siyempre hindi ko pa na-opera. Pero naka-recover naman. Mga pan, simana naman siguro kapin. Kapit na maduha. Sukat paghawas na mo. Simana kapin na. Tanan ako murag kaya yung samad po guys kay ko naman na uga na ba? Wala na mura na siya kanang uga na jud sige pa lang gitambalan gradlaw gyapon. Pero sulod na ang ilalo man na basta pagit siguro. Bawal. Nangako sa imong liyok guys hantod maka recover gid siya. Hantod pila ka bulan na usa siya makakuan jud. Pero di na ginapwede mo arsa ko ng mga bugat nga ang doktor. Muna mga bulhaton dire panahon na maka totally recover gid siya. Ako lagi manglaba. Hindi na pwede siya kayang paglaba ba bugat ba ya. Okay ra siguro rin magluto ana magugas plato okay ra siguro na pero kanang magsilisilhig okay ra na kanang paglaba murag di na. Ako lagi siguro manglaba na guys. Siguro 5 months ba 6 months ba kaya no. Usara na ko na siya
kanang tuktan maglihok-lihok pero karon sa mga tumas pa di na nako palit-lihokon kasi delikado kayo ang makahat pero makakuha naman siya kamay mga kabarong kanang pwede na siya masaya raman kung magbalik terus karon di sa ako sang kanang tutukan yun siya pag atiman kay pila pa ka adlaw si mana Buduha pa lang kasi mana. Ako lang sa gimulihok tanan. Nang kita sa pirmi yung kita-kita guys kamera. Tikobe sa vlog. Mata na itong kon guys ato pasinte. Ligo na. Kaya mga una taron tagtaod. Yung maginom pag vitamins. Guys, assistant vlogger na na koron. Guys. Masubuntag ninyong tanan guys. Kumusta namang tanan? Padung na maligo. Ligo na kaya aron maka. Maligo na. Kung yung paborito. Ligo na. Ako mayon tayo magluto, di man ka musugot. May bawal to. Kanawal na napun na yung mukha. Kuan. Okay naman kung maluto. Okay. Okay. Ikaw raman mo di okay. Basta ako may gali di okay. Sabot? Sabot wala. Maligo na po guys. Maligo nito ka. Maligo sa ako para presko na po ang samad. Di siguro pares-parehas kaya nayuban nga. Di paliguon. Di paliguon, di pabasagi lang samad. Pero ihagas kip kada adlaw jud sa paliguon. Pero ako kay paliguon jud ko. Dito pa gani sa ospital, gipaligo na ko. Bawal ko nung. Kini nga ng doktor nga, kinanglan ko nung food, mapreskohan ng samja. Maligo sa ako guys. Hi guys. Man ako kan guys, ligo. Loya si mga hinarusag ka mong gayway, tagas pa malug sungo. Ako man nang itilok gani. Tagas pang sungo. Loya ni mo ka. Luoy. Luoy mo na ako na. Himsog na ako kuya. Hindi mo na tanang ligoton. Ana gina. Sumpaan ba ita sa hindi kasal ka kahirap at ginawa. Aysa. Na naman ginang kinabuhi di pirming kuan. Lami na joy di lami. Ano may gusto niyo mo dito kati manon? Kaya naman na mo ligot. Hindi pwedeng hindi mo na kaya kay kung mag problema magkaroon ng problema di naman kayo mga problema basta ni di ba ako ni butang hugas naman ni guys ako ni butang ng kalabasa hugas na ni pero malata ba hugasan naman ako ni tanglad kalabasa salap salap uyo ka ano ba junto mo ka ano junto sarap ng ngisi mo ba sarap mong lapain kumot mo ka dalaga anak ka na naman. Tawa. Gasa na to lang ng kamunggay. Ang kamunggay para mawa ang mga abog-abog. Mawa ang abog-abog kamunggay. Gasa na to gamay. Palutoan pangata. Nakaw na ka. Ngayon ang piling manday. Siya may problema. May problema? May problema na problema. Don't problem your problem. Because your problem is not your problem.
It's my problem. Tawa lang dyan, huwag kang ano. Ay, grupo ako be. Ano mo kutsara? Pura gani. Mamahaw na kita. Loh, ikaw. Ako Nalagi na na si ako na lagi. Kuha na si Borgia. Ano wala naman ni gamadyan ni mong kano, nag-diet ka? Hindi na ito'y bahaw dito. Sabi kong nagpasiksik ka. Hindi na ito'y bahaw. Eh, matanunod. Ipasiksi mo ko, kaya mukha akong daghan kay. Gani, kinanglan mo ka ang daghan. Halaga, mo ang kaugalingon kay. Imo rabatan ng lihok, bago sana lang. Don't forget. Don't forget. Don't problem that. It's not my problem. Your problem. It's my Limang problem. kupik ako magbukad. Ako lagi. Sabi dia ba? Kaya rin po ni siya. Batikon ba? Ako magbukad. Tabi lagi dia ba? Tabi dia, tabi dia. Tabi dia, tabi dia. Tabi dia. Tabangan, tabi. Patabiyon. Tabi dia, ayaw dia. Wala ka. Kuhan kay. Sige na lang kung lingkod. Ano sa mo dia ay? Tabangan ka, di man ka magpatabang. Dapin lang dia. Steady lang ka dia, steady. Ano sa'yo mo ma'am? Hita, ma'am, hita. Ta. Hita pa ah. Hita o pa ah. Parehas raw na. Ma'am, paborito ni mga fritada. Antrag pa ma'am. Wow, kalami sa sudan. Ano yung paborito niya guys? Mamahaw na ta, ma. Ma, Oh. mahaw na ta. Ang paborito ni mama, the best ni Jaag, nilaway nga kamunggay with kolobasa. Muna yung diyang kuhan guys. Hindi dyan na dyan magpakawagi nga na kay na mga sudan. Nakadipindi raman na. Mukhaon ba si Jaag di? Hindi siya gana sa mga sudan. Nagyapon si Jaag kuhan. Nilaway nga ka ng kuhan kamunggay. Hi guys, mamahaw na ta. Tama, kuhan ka na nama? Ano man? Ani? Mamahaw. Kalami sa patatas. Manta guys. Papa ba nagkatigulan nagkadako yung agtang. Tipil, nakadako mo ng mutok na kong. Nagkahawan yan diri, nagkaambuki, nagkaatras pa na ako. Pagkaam lang ko? Nagkadako rin yung agtang mo no. Alam naman nabay agtang dira na kutob. Murag yung sikuan. Doraemon. Nagkadako bito yung agtang mo duga Tawag boy. ni Papa ni mo na agamay kay nagnaong marang nag-jis. Anak ko na anak ko yung naong atutoy. Naong na ko sa kumpito. Gamay kay nagnaong. Kalingawan yun sa mga midwife dito. Isuri-suri yun. Gamay kay na. Kating gamayag naong anak. Korean? Mga nag-itlog. Itlog na akong gipangala ka ng itlog na taas-taas di ba? Nang taas di ba? Mo gina yung kuwakon. Itlog na ginangag. Oo. Sa pagkatao ni pagkagamayang naong no. Gani damig na ang problema to pagkatao daga balibo na kung gusto. Ako dahil ipangalak mong kung gidangag balibo. Pareha tamalain kayo. Ang dami na. Nugunggoy. Ay, thank you Lord. Ikabawas ko sa gluto. Nagitlog ya. Balo na eh. Baho ra ka buwak. Di doon na buak doon oh. No? Na ikaw rin kabuwak ka na imo magunitan. Loy, giuli ko di kay buak. Duli sa bata ba? Napalit. Di ko na nang kay buak man. Ito asam na na. Pag-anan ako ko. Mamagapan na luto kay bakan mangyap. Basi ko no sira. Baho. Di ba man baho? Trauma ko na luto ko gitlog bitso pa na ko sa color green bito na ni gawas makeup. Stiya. Bawas ko kasukagod ko diri. Ginito pa na karon magluto gito ako na mo na sa mangko. Isa-isahon O ba? isa-isahon na trauma ko ato dito pa ko. Pagbuak color green bito tan sa kayo. Kasuka lagi na ko diri bay. Di pa kayo mo ang kamunggay doon. Ha? Wala ginagupag na sukad pag luno na ito karon mo pag ipag ko mo. Unsa may gay kamong gayo kanay mong ipon.
Huwag na ko napaglag. Katawa sa Hindi ko katiyan. Hindi ko kadulot. Oo na, di adili ang kamunggay ka na yung ngipon may problema. Ay, ta. Hoy, di pa ko nahunok ang kamunggay. Huwag na ko pag na sige nang wan gani. Kaitan kong puno eh. Yung ngipon mo ikuan. Umang pamarpil ko, magadulot na ko. May pagpamarkol sama. Nawawahi na, imbis nagpaayo na unta ka na yung gipang ibot. Kapaita. Pwede pang na. Ha? Buto na ko ka na Pero naipon na rin. tagsara mga kay tiguang na ba ka tagsara yung ibot kada bulan usa kada Ang bulan. ano na ikanira din yung unahon. Pwede Di man man. na. Napalitan ng Ang kanay tinubaw. mong ubos, mawala Wala. na ipuntanan. Pwede mabuta na ilalom. Sa ilawom. Kaya Pwede. May nakiwa na yung ngipon. Nikubol naman na. Pwede na pasukatan. Pwede na nako pa, butangan ang makadulot ko. Katuwang ngipon sa baboy dito. Wait, ito kaya kayo. Ngipon sa baboy ka rin sa bakarnihan. Tubig din. Ngipon na sa baboy pang kuan sa bakit? Ang anong Di puti pwede. kayo? Kita may pabuto nun sa klaseng ngipon. Nang atong i-request ka ng ngipon sa baboy kiligong kayo. Opo, maging nagbato ng baboy. Anong baboy na to sa una? Ubo-ubo ng bato. Uy, klaro na. Mga ito i-request. Dok, ang ibutang dok ka ng ngipon sa baboy kay ligon. Bahalag mukhaon mo kagbukog. Dugmok ng bukog. Lord kisyo sa kay mukhaon di mo kataw kay murag rocket launcher yan di mo ano mo nagsik. Buga. Yo gingisi niya kay mutira bay. Diri mo gawas nga mo musalan. Kapaitay noon. Pwede bita pa marpil na ba? Maingon na rakala ko. Adi ko ipon paputiso ko daan po no. Pwede pa marpil god. Sa ubos ka. Di na na Request lagi ta ng ngipon baboy kiligon kayo. para makadut ko. Oh, pwede mo. Kuan pa man. Dagang mo mustiso des lungsod do. Ligon pa man kaya kung ngipon. Mungutan na ta. pwede mo na papistusuhan. May mong daniwan naman ka na ingipon. Wala na, indot doon bikini kubol na bidali na kay na. Paspakwan na napasukdan. Di pares ako mga igsoon sa Mindanao nga wala na tagsa na lang Doble wala mo istorya ka ba? Ungaw na naron sa mota. O siya mo. Ay di ka tawa lagi. Wala pagbinder yung tubig kayo katawa ka. Kuha na nas mama. Mura na nas mama. Pinais lang mistorya. O siya nyo ngayon. O sa mga klase. paita. Leno no. Wala bita. Pero maanad ako nung madugay man. Sigdan na mamurag igag mangumo. Mura magugkag makuha na imong istorya pa para makontrol. Si nanay, wa man lagi. Di man lagi. Nanay. Sa sugod na gina pero madugay murag mabike mas normal. Hindi saburan ko sa mama. Tangtangan mo. Gyapon. May noon kay rog ni mo tawag niya alibod-baran maminaw kay. Di na magkasinabot pa. Pag na ng telepono. Kay istorya pa kay agiya. Ang iyang katawag istorya iya kay mura na siya nasko. Inana naman dyan ko doon eh. Lingog mo kay magsikit ang dunggan madugay. Nananagyaw ko sa una pa. Ang mugay na. Kay liwat bitaw ka. Parehas bitaw mo. Parehas bitaw mo. Pares mo niya. Siya mo sabaan. Silpon do kay maman. Tawag ka na pagbalik. Alas 10. Ayaw na sa gludi kay. Ay nagugludan na kay mula ko sa pa kayo. Sige, madlokop sa tawag sa dito. Tawag dito rin. Adoro po siya sa gawas. Gos ko ko signal. Sa mo Kay gabi na ba sa maulo to ba kay. Lug kay tingog kay dako lang tingog gabi nang dako. gabi jud magalas 11 na sabo kasi kung Ikanta mo na sa gabi. Akong nataburan akong donggan na kunalan kay. magalas 11 na sa kadlawon sabo kayo kapait na bay. Balo sa tulog kay kanina ni saglit ko sa higda. Kita ang likod higda ko kadyo. Ginukaya. Upag ipabangon. Balo ko sa tulog na kay. Wahi mo mga to. Unsi na oy. Wow, alas 12. Ha? Wala oy. Jesus. Alas unsi ko na tulog. Higda ko alas 10 mo to kapin. Practice pa man na siya kanta. Kanta pa man na siya. Isuot pa ko sa papel at sa karton. Nasaguna pa siya niya. Nasaguna. Practice pero bima kay na mga contest drink contest kanang Tinigulang. singing contest sa tinigulang yapil ka na mo. Uy, klaro di ko parang tugay. Ha? Wala na income. Di dalhan man tikag ko Magbalik ka kuranan. dito sto nga. Oh.
Mana contest og kanta mga tigulang. Sa sinta pataas, apil laban jud. Lingkod lang ka. Lingkod lang ka. Nanay kong tingog na lam-lam na. Usahay mo tunga, usay di. Ha? Akong Asa mo padulong di ay? mapagaw ko. Mo day yang kanta. Ang kantag tarong sayo. Dan na lang. Hindi na ko kakuan bitaw. Sa una na, mga bata pa mi nga, kontes-kontes ni kanta sa eskwelahan. Mga bata pa mi sa una lagi, lumba-lumba, mi sayaw. Bata kung bukod mo ron. Sayaw sa una, grabe. Ay, nagilabay ka ba? Lumba, chatsa, bugi ah. Abot-abot ni lungsod. Karon di nagani katikang. Abot mo yapon. Abot sa una-una. Umpang na. Ay, kundi ba ko rin? Pagkulit ko pag inom ng vitamin. Di mo na kaya. Ako na diya. Inom vitamin. Pag-isod na gani tag kanaog sa silong. Ay, Ano si Lugig Barog sabi? Lugig sabi. Lapil niyang umiwag ang ginamos kay kanon niya Yo, naging. ko pa na ako nalutod ko. Ko pa na. Upat ka daw nagli sa sigon, mapa ko niya, gisip ako na siya. Pagka daw na sa sigon. Ako lang lutuan, ay, buti niyan. Padungdung mo siguro na yung muha yate. Ako nalutod na lagi. Walang ko kalugar. Lama ginapir mo. Apa rin yung lutuan na ako kalugar? Naurot na lang na yung way kalugar. Ito pa kaya kung buwa dito oh. Ito ano rin. Wa pa na ako naluto. Ako rin, Jin. Ito mo siya, uy. Mo. Yung sige. Pag ang hindi. Ito na rin yung lawas niya. Pagsarta ka. Alitang pag-arsa-arsa day. Kay, Na. uy. Good. Bughat. Huwag yan, pag inupot yan, oh. Sibog. Oh. Sabi niya po mga, ano yung mga pasinti. Sino pagkantas mama mo? Nagdumdum na po. Im na nagyan, ayaw nagkuha na. Ang isa. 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 Ganun siya, alas 11 sapap kayo. Im na na. Ano yung vitamins? Namin ang pupupuha. Matag na pita. Gwen, kurot taniwan ni Sulod. Lamig ka ba? Dabi tubig ni. Balik-balik pa. Putda na na. Ito nang lusog na naman ay sana. Kana yung sanga ba? Ay Ito, latang guys. tanga. Ay latang tanga di ay kay ma. Kanta guys. Kanta grapes o apple. Kaya Ko? hindi mo kamukha prutas. Hindi ako hupla. Tamis kailang grapes. Wala na listo base, dead list na. Ulong suruh niya kay may pakwan ako mga pakwan. Pakwan. Tubig nyo. Hindi na tilawag eh. Hindi ko ma. Lagi ko. Dili ra ni kay limpyo ba yan ibutangan ni na. Durante ka ikaw na yung bata nga di mo kaupuntas. Kao na sa pili ka. Pinali mo pagkaon sa basta.
ng singir ah. Sige na po kantang singir oh. Natangkay na lang nabili.